Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Paspas kaayo ang dagan sa panahon, dool na pud matapos ang buwan sa Hunyo. Pero COVID-19 is still up in the air. Dili gyapon ta mo kumpiyansa ha. Kung mahimo mga kaigsuunan, magpabakuna na ta aron protektado tang tanan. Karong hapon uban nimi sa usa na pod ka programa sa Bisaya gyud, mga istorya ng pag-asa nga sigurado na aduna kay matun-an. Karong hapon sa Bisaya gyud, makauban nato si Asik Girly Veloso sa Office of the President para sa mga bag-ong abli ug mga natabangan sa Malasakit Center. Makauban sad nato si Sanggunian Kabataan Magsaysay Misamis Oriental Federation President Sailona Marie Kultura Ratilla. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon ug puno pod sa good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Good news sa tanan sa mga gusto og load diha bisan asa ka mang dapita sa Pilipinas, asa ka mang dapita sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, pwede kaayo mo appeal ha. Ang Bisaya gyud manghatag og 100 pesos worth na load kini para sa 20 lucky winners, na pulo para sa Globe subscribers, na pulo pod para sa Smart subscribers. Siguradong i-text lang ang inyong pangalan o ang inyong address o niya like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, na-turnover na sa Department of Soils and Water Management sa pagigtambayayong nini sa Department of Agriculture, Central Visayas ug dawatan ni Senate Committee on Agriculture Chairman Cynthia Villar ang 7 units sa composting facility for biodegradable waste sa 7 ka munisipalidad sa probinsya sa Cebu. Nakadawat ang munisipalidad sa Tabugon, Carmen, Consolacion, Cordova, Mandaue City, Oslob ug Badyan ug nagkantidad na 954,000 pesos na makaproduce og bagong fertilizer. Sa Region 10, malampusong napod-apod sa Department of Social Welfare and Development Region 10 sa 930 ka mga pamilya na biktima sa sunog sa Cagayan de Oro City ug livelihood assistance gikan sa dawatan. Matag pamilya nakadawat og 20,000 pesos na magamit ng pamuhunan sa ilang napiling negosyo. Sa Region 13, dool nang ablihan sa Department of Public Works and Highways, Caraga, ang iconic bridge sa Siargao Island na magkantidad og 848 million pesos. Ang gisulting tulay mo konektar sa Dapa Port, Consuelo, Corazon, Santa Cruz, Santa Fe, Libertad, Kabituunan, Katangnan ug General Luna Road. Nagipangunaan sa DPWH Caraga aron mas mapaspas ang biyahe sa publiko ug paghatod sa serbisyo sa kagamhanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay. Giablihan kahapon ang ika-121st Malasakit Center sa nasod pinaagi sa usa ka virtual launching. Alang sa information kung asa kini nahimutang, ang mga detalye ihatag kanato ni Asik Girly Enriquez Veloso. Mayang hapon kanimo, Asik Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon. Giablihan na kagahapon ang 121st Malasakit Center sa nasod. Anaa kini mahimutang sa Bontoc General Hospital sa Bontoc Mountain Province. Ang virtual launching gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, inubanan ni Presidential Assistant for the Visayas
Secretary Michael Lloyd Dino ug sa mga opisyal sa lokal nga kagamhanan ug sa ospital. Gitunol ang 11 socio-civic fund from the Office of the President nga nagkantidad og 2 million pesos ug laing 10 million pesos financial assistance gikan sa MAIP or Medical Assistance for Indigent Patients Program of the Department of Health. Kini mauna ang ika-67th Malasakit Center sa Luzon, 28 sa Mindanao ug 26 sa Visayas. Karong adlaw, laing malasakit beneficiary ang naistorya sa atong Malasakit Center team sa Visayas. Kini ang kaso ni Raymar Aurita Nacion, 29 anyos, taga Toledo City, probinsya sa Subo. Nganong na-admit si Raymar ug pila ang iyang nabayran sa hospital, ania ang interview ni OPAV staff Herty Lopez kang Raymar. Ano sa amin eh? Last year, March 2020. Nganong na-admit man ka sir og asa ni nga hospital? Na-admit ko tungod sa akong appendicitis. Then, na-admit ko sa Vicente Soto Hospital. Sir, sa imuhang stay sa Vicente Soto, katong operation nimo, maka-remember ka or maka-recall ka pila imuhang hospital bill? Dili ko maka-provide sa exact amount, pero roughly around 63,000, I think. Unya, gi-shoulder ba tanan sa Malasakit Center imuhang 63,000 nga bill? Yes, shoulder siya. Like, wala ko yung bayaran. Sir, diin man ka nakahibaw aning Malasakit Center? One of my colleagues sa office na that time naglisod may kuan ba sa finances. Kay before ko na-admit sa dakong mama, so hurot-hurot ang savings. So katong time kay nangita ko kanang makatabang sa kuha para sa bills. Then nakakuan ko kauban ako sa work, then iya kong gi-refer sa Malasakit. Then mo to nakatabang jud mayo ang Malasakit sa kuha. Sir, ang Malasakit Center is a program under sa ato ang senador nga si Senator Christopher Lawrence Bongo o sa atong presidente si President Rodrigo Duterte. Naa ba kay mensahe alang nilang duha sa kini nga programa? Yes, to Senator Bongo and President Duterte. Gusto kong magpasalamat sa tulong na nakuha ko when it comes to my hospital bills. Malaking tulong po yun sa akin at sa pamilya ko. Maraming salamat po. Walay nabayran si Raymar sa iyang operasyon nga miabot og 63,000 pesos nga hospital bill tungod sa tabang nga gitunol sa Malasakit Center. Hangtod sa sunod nga higayon, kini si Asset Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat sa imong Malasakit Center update as a Girly Veloso sa Office of the President diha sa Visayas. Ug sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital billings, pangita lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibok nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ali na, ug tilawan ang mga lamiang pagkaong Bisaya. Ang lumpiang ubod, usa sa pinaka-refreshing nga pagkaong Pinoy, ilabi na sa init nga panahon. Nagsugod kini nga pagkaon sa Silay Negros Occidental. Ginama kini sa ubod nga naisagol nga karne o gulay ug kasagarang ginaserve na presko. Ang humba, usa ka klase sa adobo sa Visayas region. I-enjoy ang pinasahing pagkaluto sa adobo nga murag malanay ang tambok sa imong baba nga inumanan sa naay pagkatamis ni ining lasa. Aduna usab tawsi aron mahatag ang tugang kalami. Tilawi ang sati sa Zamboanga. Sugdi ang imong adlaw sa pagkaon og init nga sati nga ilado sa Zamboanga City.
Usa kini sa mga putahing tawsog nga gikahinaman sa mga turista ug buot mo bisita sa syudad. Alina, libuto nato ug magpakapusog sa mga lamiya na pagkaon sa Visayas ug Mindanao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Martin Andanar. Congratulations today sa atong mga swerting winner sa load promo last week. Usa-usaw na ko si JR Abapo, Cagayan de Oro City, Evelyn Agiton, Misamis Oriental, Glady May Babaylan, Misamis Oriental, Anelia Agad, Misamis Oriental, Jessa Camille Balaba, Cagayan de Oro City, Elmera Rivera, Misamis Oriental, Nicasia Manabat, Daan Bantayan, Cebu, Cheryl Escalante, Lahug, Cebu, Mika de la Cruz, Bacolod, Eliza Raipon, Cebu City, Zendrick Carton, Butuan City, Rosel Roque, San Jose Antique, Mary or Marjorie Esgana, Surigao del Norte, Shandy Silos, Cagayan de Oro City, Helen Go, Misamis Oriental, Sheila May Limit, Misamis Oriental, Marvin J. Canyo, Tagbilaran, Bohol, Joel Potestat, Ahoy, Iloilo City, Dali Mayordomo, Sagay City ug Ivy Canyo, Bohol. Ayong hapon kaninyo diya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik atong makauban si Sangguniang Kabataan, Magsaysay, Misamis Oriental Federation President Sailona Marie Kultura Ratilla. Tutok lang mga higala, we will be right back. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Mayong hapon diya sa mga igsuon natong mga taxi driver, jeepney driver ug sa uban pang mga frontliners nga naminaw karon sa Bisaya Gyud. So maabot na Hulyo, isaulog ang ika-73rd nga adlaw sa Magsaysay. Diin ang Sangguniang Kabataan sa Magsaysay, Misamis Oriental aktibo sa mga programang makahatag o giya sa mga kabatan-unan. Aron mahibal-an nato ang maong programa atong makauban karong hapon sa Bisaya Gyud si Barangay Poblasyon Sangguniang Kabataan Chairman Sailona Marie Ratilla, ang Federation President sa Munisipalidad sa Magsaysay, Misamis Oriental. Mayong hapon kanimo Sailona. Mayong hapon ang subsec og sa tanan nga nitan-aw og naminaw ni ining programa. Niadtong Huwebes lang, nilambigit ka sa gihimong orientation workshop para sa programang Retold Community Support Program sa NTF-ELCAC sa paunguna sa DILG Misamis Oriental. Kumusta ang imong nahimong partisipasyon ni ini? Isip representante sa mga kabatan-unan SECNO sa atong lungsod. Apil kita sa gitawag nga RCSP, Retold Community Support Program 14 sa atong lungsod kung diin atong milabayng Huwebes, miapil kita og isa ka workshop nga kung unsaon pag adto sa mga barangay nga wala na or cleared na wala na dito ang presensya sa mga NPA o wala na dito ang threat sa insurgency kay ato silang atong ipangutan-on, atong i-identify ang mga development gaps, ang mga needs sa ilahang komunidad aron ato kining ma-address, ato ning matagaan og aksyon og kita manghinaot nga pinaagi niini dili na sila musuporta sa mga NPA o dili na sila mobalik sa pagsuporta kanila. Kumusta sad ang pagdawat niini sa mga batan-on sa inyong munisipalidad ani nga programa sa ELCAC? Dadtong Huwebes, kauban usab nako ang mga SK chairman sa mga na-identified nga barangay o sila pod aktibo nga nisuporta sa maong workshop o sila eager na nga maadtuan, mahigayunan og immersion dito sa ilang lugar. O ginaingon pa nila sa ako nga malipayon sila kay Armed Forces of the Philippines sa 23rd IB, gi-assess sila, nag-facilitate nga ma-organize ang mga batan-on dito sa ilahang barangay kung diin gipang-aware sila sa CPP, NPA, NDF nga recruitment o unsa ba ang angay buhaton nga kanang malikayan kini o makabalota sa mga risgo
kung kita mo intra ni ini og usab sa wala pa ang pandemya pinaagi sa atong EFP o sa atong ang LGU, nagpahigayon kita og atong gitawag nga Youth Leadership Summit nga giintrahan sa atong mga kabatanunan na naay threat sa insurgency. Saylo, naisip o sa ka-leader sa mga kabatanunan sa inyong munisipalidad. Ikaw mismo ay nabakunahan na. Sa 25 barangay sa inyong dapit, kumusta ang pagdawat sa atong mga kababayan sa bakuna kontra COVID? Ana sa 11.6% sa targeted nga out of 70% nga population no sa ato ang munisipyo. 11.6% na ang natagaan from the 70% na kinahanglan kwaon para makuha nato ang herd immunity. Og akong gina-encourage ang mga katawhan, especially ang mga kabatanunan nga unta kung ang vaccine aduna naana nay higayon nga sila pagatagaan, if available na sa ilaha unta ilahang dawaton o di sila magmahadlok sa pagpabakuna gyud. Kaning vaccination para tapod kini pagprotekta sa atong kaugalingon o sa mga tao nga duol kanato or at sa atong mga pamilya o mga kauban sa trabaho. Wala pa ta nahuman sa pakiglayog sa pandemya sa ilo na pwede ba nimo isulti sa atong mga tig pananaw o tig paminaw ang inyong mga programa aron matabangan ang inyong mga kababayan sa magsaysay? Yes, Sec. Sa pagsulod pa lang no, sa pagpasok pa lang sa COVID sa ato ang nasod na alarma ang nagkadaihidayang ahensya og apil na pod ang sangguniang kabataan sa among barangay. Pagbutog yun sa COVID, nagbuhat kami og naghigayon kami og information drive. Gi-inform namo kung unsa ang mga protocols na angay sundon sa pagkibatok niini aron dili kita matakdan sa maong COVID. Og nagapud-apud usab kami og mga alcohols og mga sabon. And kaubandara amo silang gi-inform kung unsa ka importante ang paghugas gyud kanunay sa kamot, pag-disinfect sa kamot og sa palibot. Og ako sab mapasalamaton sa among youth organization sa among barangay ang biyaheng magsaysay nun kay kauban namo sila sa pagpanghimo og DIY nga disinfectants. Ang maong DIY disinfectants among gipangapod-apod sa among mga barangay constituents og sa mga kasigpit pod nga kabarangayan, ilabi na sa among mga checkpoints sa boundary sa munisipyo o sa mga barangay. Sila pod ang nahimo natong manpower no sa pag-repack, pag-distribute sa mga goods. O ang atong Sangguniang Kabataan Federation kaabag sa atong munisipyo sa pagpanglista, pag-verify, pag-identify sa mga family nga tagaanan o ayuda. Atong nilabay usab nga araw na magsaysay, gi-grab na to ang kasikat or unsa na ang trend sa TikTok. Pinaagi sa TikTok amo siyang gihimo nga venue kundiin nagpa-contest mi nga ang content kanang subay sa kung unsay angay buhaton sa pakigbatok sa COVID. Amo usab giapil ang essay writing contest o ang poster contest nga mag-raise og awareness batok COVID-19. And then nakita namo nung sa pagpakigbatok nato sa pandemya, dili nato angay kalimtan nga aduna poy uban issues nga giatubang ang atong nasod or ang among munisipyo. Dili lang kay ang COVID kundi aduna pay daghan. So maong sa atong niaging Linggo ng Kabataan last year, no? Nagpahigbayon kami og aside sa COVID-19 awareness na ami mental health, environment protection, sa ecological solid waste management, social welfare sa mga kabatanunan. No, amo ning gi-post sa Facebook, gi-grab na mga opportunity nga daghan kayo ga Facebook, so why not dito nato i-post ang mga informations, ang videos, mga videographic information batok niini para pod ang atong makabatanunan still aware sa unsay angay buhaton sa pakipag-fight sa mga other issues nga present
sa ato ang nasod. So karon sa kasamtangan, aduna kami among pagsuporta sa edukasyon, dili pod makailimod nga amo pong gitagaan og pagtagad. Last year pod gali di ay nag-apod-apod kami og mga educational materials diri sa among barangay og ang kuan pod pagpanghatag sa mga bond papers, mga ink sa mga identify namo nga national high school diri sa amuang munisipyo ug mga integrated high schools. O nanghatag pod kami og kanang washable face mask sa mga estudyante og sa tanan kabatan-unan diri sa amuang barangay. So sa kasamtangan, mapasalamaton kami sa ato ang First District Congressional Office sa among Congressman Christian Onabia kay tungod niya naka-facilitate among gi-facilitate ang educational assistance from the DSWD. So mapasalamaton kami sa federation nga gitagaan mi og kanang kahigayunan nga ma-facilitate namo ang pagpanghatag og educational assistance among mga batan-on sa amuang barangay. So og sa among barangay karon among gina-facilitate, among gina-deliberate kung kinsa ang among mga pangdawaton or angay nga ma-accept as SPES babies, ginatawag na mga SPES babies or kaning sa among summer job kung sa among pangdawaton ana. So mao pa na ang mga programa sa karon. Duol na ang ika-73rd araw na magsaysay og pagtabokpod sa Agosto isaulog usab ang Linggo ng Kabataan. Unsa ang inyong naandam nga mga programa alang sa selebrasyon? Doon na gid no ang among 73rd araw ng magsaysay. Same as last year na may gipahigayon nga search for best sikat transformational stories and kabahin ako sa komitiba nga pag-identify kung kinsa ang outstanding youth organization. So ang youth sector nga atong gihawiran, kung last year ingadto ang nahitabo karon nga year sa among best sikat transformational stories, mao ang pag-identify kung kinsa bagyod ang performing or outstanding barangay health emergency response team. So, naapod no, di po nato ikalimod ang partisipasyon sa SK sa mga kabatan-unan sa atong BHERT o isip volunteer frontliner sa mga barangays kay ang SK matawag man usab nato nga volunteer ang SK member since wala sila sa pagkakaron wala pa sila honorarium o sweldo. So mapasalamaton kita sa mga kabatan-unan, sa mga SK officials na nag-volunteer gid no. So mao na atong tagaan atong identify kung kinsa ba gid ang outstanding BHERTs para pod ma-recognize ang ilang efforts, ilang kahago nga gihatag para masugpo kini atong giatubang karon nga pandemic. And sa umaabot nga Linggo ng Kabataan, ang among federation nag-agree nga why not we will go back again sa pagtagana mo pagtagad na pud utro ang CPP, NPA, NDF recruitment strategy among kuanon nga kanang unsaon kini pag fight no nga unta gyud walay batan-on nga madani nila amo nang taga pagtagad labi na gyud ang unsa ang rule sa mga kabatan-unan sa nation building ug usab ang usa sa mga problema usab no issue nga ang mga kabatan-unan daghan kaayo gipangatubang ang depression, ang mental health ato nang katagang pagtagad, ang teenage pregnancy, values formation ug uban pa more on ga support sa social welfare sa mga kabatan-unan. Og ako though ang Linggo ng Kabataan will be on August na pay a month pero I am sure nga kato akong mga gipang-ingon nga posible namo nga mga activities amo gid katong makabot kay dili gid ikalimod nga diri sa among lungsod grabe gid ang suporta nga ginhatag sa amo ang local chief executive at the same time the president of the LMP
Misamis Oriental, Mayor Ray B. Buhisan, ilubanan sa dakong suporta sa among Sangguniang Bayan, headed by our Vice Mayor Charlie B. Buhisan, o ang among Armed Forces of the Philippines 23rd IB, grabe ang pagsuporta, grabe ang coordination sa amo ang lungsod. So, posible gid kaayo nga mahitabo ni nga mga activities o kami sa federation buhaton namo ang tanan aron nga bisag aduna kita sa pandemya, daghan ang cases, limited ang pagtapok-tapok, pero we will make sure nga mahitabo ni nga mga events among gamito ng atong social media para makuha gyapon nato ang atensyon sa atong kabatan-unan. Sa Ilona, ang imong mensahe na lang sa imong mga kababayan sa Magsaysay ug Tibok Misamis Oriental. Yes. Yes, Sec. Magsaysay is known for its tagline, Sikat. Not just a mere meaning of Sikat, which is being known, but also Sikat, which is rising, a rising municipality. And Sikat also is an acronym of social involvement, key to absolute transformation. So, it is the people's involvement nga makuha nato ang success sa tanang programa, sa tanang activities, sa tanang proyekto sa gobyerno. All government initiatives will not be effective and will be nothing without the participation and engagement of its people. Let us always make ourselves part of the development of our municipality, our province, and our nation. Naway tayo'y makiisa, makilahok, at maging bahagi sa kaunlaran ng ating bayan. Maraming salamat po. Daghang salamat, Sangguniang Kabataan sa Munisipalidad sa Magsaysay, Misamis Oriental, Federation President sa Ilona Marie Ratilla. Mabuhay ka. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ali na, ug atong diskubrihon ang mapulukong kultura sa Mindanao, ang Dugso Dance. Usa ka klase sa sayaw sa mga manobo nga gikan sa Bukidnon sa Northeast Mindanao. Gisilibrar kini sa mga mananayaw ingon usa ka kalingawan sa kapistahan. Gihimo kini sa panahon sa pag-ani o sa pagkatao sa usa ka lalaking manununod. Ang mga babae magsulob sa nagkalain-laing color nga mga feathered headdresses, paid costumes ug anklets. Ang Karasaguyon Dance, usa ka klase sa tribal dance nga gikan sa Lake Cebu, South Cotabato. Nagahulagway kini sa usa ka lalaki nga buot mopili kung kinsa ang sunod niyang asawahon sa upat ka magsuon. Ang mga beads o brass bells nga naa sa ilang mga hawak og tiil mo'y gaduyog sa ilang sayaw. Samtang ang Maglangka Dance, usa ka klase sa Muslim dance nga gikan sa Hulusulu nga nagahulagway sa usa ka batanong babae nga gitudloan unsaon paglihok sama sa mga langgam nga naglupad, isda nga naglangoy ug pag-uyog sa mga sanga samtang nagpabilin sa usa ka panapton. Kinahanglan usab og konsentrasyon aron mapagawas ang emosyon para malingaw ang mga bisita. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Subay sa Executive Order No. 137 o ang Accelerating and Harmonizing Aid and Humanitarian Operations of the National Government During Disasters and Emergencies nga gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte niadtong May 24, 2021 ang mga ahensya sa gobyerno sa pakigtinabangay sa Presidential Communications Operations Office, Office of the President, Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Technical Skills and Development Authority, Department of Agriculture, Department of Information and Communications and Technology, ug Philippine Charity Sweepstakes Office. Kilungsad ang programang Aid and Humanitarian Operations Nationwide o AHON sa probinsya sa Surigao del Norte. Gibisita sa mga ahensya ang lungsod sa San Benito, Santa Monica, Burgos ug General Luna sa Surigao del Norte sugod niadtong Hunyo 9 hangtod Hunyo 11 ning tuiga. Kuman nga naapa gihapon ta sa pandemya COVID-19. Atong nasaksihan ang realidad nga lisod gyud ang komunidad ug matag pamilya kung walay panginabuhi ang atong katawhan. Inin mga hinabang dere karon nga ipanghatag sa idyo ang magpamatuod
nga ang IDO national government, ang administrasyon ni Presidente Digong Duterte padadyon sa paghatod sa serbisyo publiko nga tinud-anay nga malasakit sa katawhan. Sigun kini sa giingon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga bringing the government closer to the people. Ipangunahan sa Department of Social Welfare and Development ang pagpanghatag og livelihood grants ilawom sa programang Livelihood Assistance Grant o Assistance to Individuals in Crisis Situation nga balor sa 1.5 million pesos ngadto sa 109 ka benepisyaryo gikan sa San Benito, 1.5 million pesos sa 148 ka benepisyaryo sa Santa Monica, 2.25 million pesos ngadto sa 169 ka benepisyaryo gikan sa General Luna. Ug naghatag usab ang DSWD og tabang pinansyal ngadto sa 100 ka residente gikan sa Burgos nga nagkandidat sa 300,000 pesos. Gawas niini ang dawatan sa Presidential Communications Operations Office nang hatag usab sa protective equipment, laging handa information, education and communication materials sa kagamhanang lokal sa San Benito, Santa Monica, Burgos ug General Luna aron makatabang sa barangay health emergency responders din lakip ang mga frontliners. Nanawagan usab si Secretary Andanar sa lokal na kagamhanan na suportahan ang programa sa gobyerno para mas mapadali ang paghatod sa mga serbisyo ngadto sa katawan. Sa ni Presidente Duterte o sa paagi pod ni Senador Bongo, tinuray ang malasakit o pagtabang sa atong katawan. Ang ako lang hangyo ang inyong hugot na suporta na mas mapaabot pa nato ang mga basic social services sa publiko. Kay kinsa pa may magtinabangay kundili kitara, mga Siargaonon, kitara, mga Bisaya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga igala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa inyong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban. Asek Girly Veloso sa Office of the President. Kay Sangguniang Kabataan Magsaysay, Misamis Oriental Federation President Sailona Marie Kultura Ratilla. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaypalay. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook page, ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Amping permi magampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa Bisaya. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun!